Josephine Morales, and then may partner ka po na ko diri si Randy Tayad o nga masab di asloy diri napita. Ato diri nga editor ra, recording editor dia diri one sab si Lloyd. Okay. Bueno, asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Salamat kayo, Ginoo. Salamat Lord sa mga hatag ka namang grasya matag adlaw. Mga importante ang atong pag-ampog yan. O ako sa pagkumusta si Kuan sa Santiago Bay, diya sa Camotes Island, sila si Joel Polvera, Brad Joel Polvera, the Santiago Homestays and Restaurants Association. O sa Green Lagoon Beach Resort, diya sa Compostela, Cebu, ni Brad Joel Polvera. Okay, salamat sa imong pagpaminaw sa mga igsuon na pita sa imong mga trabahante sab. Okay, salamat kayo. Bueno, ang suta mo ka na tumatakan o pagdagan noon ay pinadakin is usaka babae. Magpatawag lang sa nga Tunya. Ibawatan ka duwa sa radyo ni Jay Badayos. Palahin na po ta Jay Badayos ang nagbuhat ni. Okay. Atong Cinder Miguel, usaka babae si Tunya. Suliran, bahin ini akong kinaiya ba nga, di siya ko mahimutang kung dunay tao nga makahimo na kong dili maayo. Gusto gid nako ni nga mabaslan. Usa gid sa akong gikalagutan nga naglungot-lungot gyud ko nga makabaws kining among kapitan sa barangay. Lagot jud kay ko niya. Sa panahon nga nagpapili sa pagkakapitan, gikuha ko nga leader kay daghan man ko og maagni sa amo kay halos ang mga tao ako mang paryente. Gisaaran ko nga kon makadaog siya pagkakapitan, iya kong patabahoon sa barangay. Apan bot-bot ra man gud ang tanan. Kung nga na problema ko, sugdon ko ini sa pagsugod ang tanan. Tell me when will you be mine? Tell me quando we can share a love divine. Please don't make me wait again. Will you say yes to me? Tell me quando you mean so much to me. Oh my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day since a lifetime. Let me show you. Bati asad ni mo, oy. Libayon na ka, ha? Kanta ba ka? Ano ka? Siyempre. Tungod kay nahimuot ko dong pikto, kay nakabaws ko sa tao nga akong gikalagutan nga ang kahigayunan mo'y nisilot niya. Sulti ako taon. Ha? Si Kikyunan, ni Baus niya, naunta man. Ay, si Ibyang ba? Kinumdong kang Ibyang? Oh. Nga iya kong gilibak? Kinumdong ka? Nabi siya nga ikaw kuno, bukad kang simod. Pero, wala ko matagada to eh. Di ba, o ko nga, wala ko matsuko tungod kay bukad mo kang simod. Onya, angay dahil nang ipanabi niya. Maong gigabaan. Kay samtang nagbit-bit og usa ka kilo nga bugas nga iyang gipalit sa tinahan, napandol. Pagkapandol na tumba. May pagkaigo sa baba sa dakong bato oy. Di borot ang simod anay. Mayra. Hindi na angay kalipay oy. Naabi ang Biblia nga labayon kag bato baslipan. Uy, pero lain maning akong muto. Bali maning ako. Kung ako labayog pan, baslan sa dakong bato oy. Bali ning ako ha. Makagaba gyud ay ko. O kanas kapitan mo nga nagsingabot ang barangay eleksyon, makabaws na gyud unya ko na niya. Makabaws gyud ko. Deto niya. Baga biya ng ba ni mo biyang. Oy, ikaw, ipa-check up na og doktor aron maristahan kag kanang antibiotic ba? Ay, gigabaan man ko aning to niya ba? Dungod sa akong pagpanabi nga bukad siya ba. Dili mo gud bukad ba yung mga panabi ba bukad og simod. Ay, maura na oy. Bukad og ba og bukad og simod. Mura na sila. Gigabaan man ko ani oy. Ay wa kagabaay noon sa kabaan mo dan. Na timingan lang nga napandol ka nya mao nga natumba ka ug napantok ang ba sa dakong bato. Ay, basta gigabaan ko. Gigabaan ko. Ay bala na gabana ko sa banda diha ba. Ang importante nga ma-check up ka og doktor. Di naman ni Mr. Bang sit upon oy. Kay kaklaro naman ani nga mura naman ni kuan ang akong ba. Ang hubag naman kayo ng akong ba. Bunog pa. Ang ato mangutana na lang tas butika kung unsay mayong imnon nga antibiotic. Tanay, di lagi na mo hatag ang butika o antibiotic. Konversita ka kanang imong kakutihan sa mo, sa mong ka, Unya. Wa mong ko'y kwarta, be, nga iyo bayad para i-check up doktor. Be. No, saan mo kito ba sa barangay ba? Ato ang kapitan niya, huwag mo kwarta. Huwag niya nang ilisi kung siduhan ka na. Lakaw na yun gaw, ibiyang ato agaw. Mauwaw ko, ay. Doon na pa ko'y karaan nga.
utang sa kapitan, wa pa na ako mabayre. Ay mohatag lagi na gaw na unsa. Kay importante kay gamitan sa kwarta nimo, ha? Bino, ya, ako matud kapitan ha. Ni kapitan Mukloy. Ako ang muhang kwarta nimo. Kap, mayong buntag kap. Bidar sa bayan. Dako pa man na og huwam na ko si Ibyang oy. Unya, wa pagyud kabayad bisag data-data lang unta. Kining kap, Kapitan Mukloy ba kining ayaw kalimot kap taon ka kay kalimot hapit na biya ang barangay election kap. Gamit kay nimo ang kung mutabang karon gayon na sa mga butante nga ang hinanglan og trabaho ba kap. Mao sa lagi. Sige, muhatag ko. Ingnan niya siya nga i-additional ni na ako sa iyang utang. O ginisweldo niya, pinahanglan nga iya yun ng bayaran. Ay kadiyat, pabuta ko din niya, magkuha ko og kwarta. 2,000 pesos. Ay, kumbati na kayo kapitan. O sige, ato na dito. Ubalik yan din na ako, ha? Kaya doon ako ipabuhat ni mo. Sa may pabati muna ko kap ka nagdula kay papanday kap. Lain ako ipabuhat ko. Doon na itaw nga akong ipaduol ni mo. Aron imong kumbinsiron nga mag-leader na ako karong umaabot na piniliay sa barangay. Lala ko na dahil ng balikat ko, ha? Mulong. Baga na ba? May kinalong kapalit ko ang tambalan na biyang? Ay, doon naman si Kuan Bulong. Ay, ako na itong gipawam og kwarta ni Kapitan Mukloy. Oh, lugo pa man ka? Ha? Anong lugo pa kayo? Di gaw mo long, ha? Probisa, ikaw na lang dato. Dito ka dito. Dito ka sa mga... Ikaw na ito ni personal. Aron, magkita mo kapitan ba? Makita sa kapitan, hubag ka na ba ni mo? Ay, mauwa ko dagan para ba kong utang na ng kapitan, wa pa na ako mabayre. Mo ba? Ay, Victor. Ah. Wa man ta na simba-simbang imong asawa. Pero gigabaan man ko na yaw, Ay, hindi nagaba eh. Binantiming nga na na. Di dagba lang ka. Go! Ah. Yang! Go! Ay, salamat ang gigatatagan ka ni Kapitan og 2,000. Salamat kaayo, Go. Dili dihatag gaw eh. Dili dihatag gaw eh. Additional is imo utang gaw. Oo, bitaw, Ako man bayran niya ba akong datahan. Gaw. Sige, gaw. Lakaw na mo, gaw. Mga agaw. Ha? Doon na mo, doktor. Nga, marasistahan mo ko sa tambal na. Pagkahibaw na ako nga gihatagan si Ibyang ni Kapitan Mukloy og kwarta, hastang laguta gyud lagi nako. Kay kanas Ibyang, wa gyud na gikatabang niya panahon sa eleksyon, dawat na gyud limpyo. Nga na mo yun ka, no? Mas si Ibyang man taon ang gipasod sa barangay, wa man taon sa makatabang panahon sa kampanya. Mao na dong. Labas pa sa kung panumduman ng iyang gisaad nako sa dihang giagni ko niya nga mahimo niyang leader sa iyang kandidatura. Wa pa jud ko malimot sa iyang gisaad nako. Ay, sige ko no. Okay. Mamati trebe. Unsa may gisaan yan tong higayon na taon? Yun sa kapagsaan ni Kapitan, ha? Dahito niya? Sige. Isa-isa, be. Ang gusto yung ipanaan taon ni Kapitan mo. Sa diyang wa niya tumana. Unsa man na, be? Ingon ini dong Tonyo. Balibad lang ko kapitan. Uy, daghan sa dabang ako mga paryente o mga amiga nga tuwa sa pikas pabor niya maikog ko. Ay, sige na lang lagi dahito niya. Ako isa ni mo. Nga kung magkadaog ko, patabuon tagduka sa barangay. Ha? Para dili na ka magsalig si mong bana nga tuwa sa Manila. Kadtura ba si Picto? As kang klaruhan to. Doon na to'y kabit dito sa Manila. Ha? Si Picto doon ay kabit ito sa Manila? Klaro na kayo Nga nung misugot man siya nga to siya i-assign sa layo. Ha? Busta na ito niya. Pag leader na ko, kung makadaog ko, hatagan tadyog ka og trabaho sa barangay. Sige, mag-leader ko ni mo Mukloy. Kapitan na lang isampit na ko. Ayaw na lang kung nga mukloy kay bati kay nang ngana. Sige. Unya, kapitan, di ka ha, imo lang unya kung kalimtan. Imong kalimtan ang imong saad nako nga makatrabaho ko sa barangay kung makadaog na ka, ha? I-promise lagi na ako na. eh, More pa.
Kung dili na ako matuman na kung isaan mo, ha? Maghikog ko. Timanay na to niya. Kung dili ko makadaog sa akong kandidato, pagkakapitan, ako isaan mo. Maghikog ko. Hindi mo na yung gisulti, magikog siya. Hindi matuman, ang nagsaan. O, dong pito. Pero hangto doon, hapit na lang sa ang laing elections barangay, pero wa pag si maghikog. O ba si doon na si rason day, ano mo matuman ang tanan. Basta ka naglagot ko niya, naglagot ko. Ako sa lagot ko. Di dahi. Lagot sa ko. Wa ako makauyon sa nato yung gisulti taon nga katong yung gingon nga doon ako kapit ito Manila. Bida kato di ba yung gisulti. Kay iya man no ang tagidaod yan nimo. Busa ng higayon na dong, adto ko mag-leader sa pikas grupo nga moatbang ni Mukloy. Ug dauton gid ako siya maayo karong umaabot pinili ay. Karon ko gid sugdan ang pagdaot ni kapitan nga bakakon. Kap, ni anak ko, Kap. Naglingkod lang ko sa imong tubangan, Kap. Unsa ba ka ng importante kayong pag-isultihan ni mo nako, Kap? Kini mulong. Kap. Sugot ka. Gusto ko nga imong agnihon si Tunya. Nga mag-leader din ako. Ni kabur sa barangay eleksyon. Urbida, Kap, ka na mo ilisod kayo nga buhaton, Kap. Da, kay perting sukua pa nito niya ni mo, Kap. Ida, wa mo gud nimo siya tagi og trabaho, God. Pagdaong na nimo sa pagkakapitan. Abi nimo, dako man gud og sweldo ang iyang bana dito sa Manila niya tong higayuna. Oo nga, gisiguro lang na ako og pasod og trabaho ang mga lisod gyud sa ilang kapuyo, sa ilang pagpuyo ba. Sama ni ibiyang nga imo igaagaw. Umbot lang ka, Kap, kung da, pabaka na ako niya. Abi nimo, paminaw, kung makumbinser ni mo niya, hatagan ko ikaw kanti. Dakong kantidad ang ihatag ko nimo. Yamat na. Kap, tagan ni mo dako Bakit? Kap, ha? Kung makumbinsin na gusto niya, Kap, ha? Mukloy. Mao na gisugo ni kapitan ni mong tao, mulong. Pero nagpanagaw na kapag ato nito niya. Gaw na ba, mungkol ko gaw nga suko kay resto niya sa kapitan. Di ba ako kusmatan lang niya, kung duuro na ko siya dito siya. Dadihon ako siya nga mag-leader ni Kap. Unsa? Iyawan ko. Pasayo basta di kapitan mangitag leader oy. Medyo layo pa man tong October. Ay, siniguro mo nang iyagaw. Pila rin pagligid sa mga adlaw, bawan gud gaw. Dali naman kayo. Mga silingan! Uy, Karong umaabot sa piniliay sa barangay! Ayaw ninyo padaga si Kapitan Mukloy, ha? hala, Kaya wag na siya nahimos atong barangay. hala, uy. Baka kung siya pagkapolitiko. Si Tunya marong nagsinggit-singgit sa Ayaw, gawas go. gaw. Oo, iyag daot sa kapitan Mukloy. Usbon ko mga silingan nga nagpaminaw na ako karon. Ayaw mo butar ni Mukloy pag-usap pagkakapitan. Kay bakakon si Mukloy. Wa siya mo tuman og saan sa iyang leader kani adto. Bot-boton si Kapitan Mukloy. Dai, dai to niya, dai, kayo tanay. Makikistorya ko nimo, dai. Mulong. Oy, unsa man? Unsa man ang pakisultihan nimo nako, ha? Unsa? Ako pwede niyang makihay niya akong gibuhat niya? Ay, mao lagi. Uy, kanang kapitan na baya na siya. Tunya. Tunya, nga panya ka naman diha sa mga tao nga dili siya butaran nga. Wa ko may campaign period ron. Unsa le pa man ang pinili ay ko? Ay, may magbuot ako, oy. Huwag yung magbuot. Kinahanglan nga karon pa lang isulti na nakos katawhan ang ngilad ng batasan. Nag-leader ko niya kani adto. Daghan kog mga tao nga nadani aron mabutar niya. Apan unsa iyang gibuhat? Wa ko niya pasudla. Si Ibiyang noon ang iyang gipasod og trabaho sa barangay nga wa ni natabang pagkumpanya nga niya para siyang kanaugan. Pero tunya ka nagisugo ni kapitan mga palidiro ni Japon kaniya. Ha? Kay tinudunan niya ang pagpatrabaho nimo sa kuan barangay. Tambalos-los maya niya. Di na kumutuon niya ay. Diha na kamulong. Kumbinser pa ka na ako, please. Mga silingan, ayaw naging magbutar sa kapitan sunod eleksyon kay ngilad sa batasan. Dili mo tuman og saan. Yabag na niya eh. Nanao naman nga may eleksyon eh. Tunya, bakang! Tunya, bakang! Oh, unsa tong gisulti? Unsay gisigit ni mulong? Tunya, bakang! Budot og simod! Ayay. Budot og simod! Giunhan ko ni mo mulong nga ka ha. Mga silingan, si Mulong dunay kabit! Dunay kabit si Mulong! Ang iyarang silingan niyang kabit, mga silingan! Naduo tingali si Mulong nga wa ko masayod nga ang iyang gikabit ang ilang silingan nga amiga ra usab sa iyang asawa. Human ako gibandilyo ang iyang baho nagkagubot sila o gibiyaan si Mulong sa iyang asawa. Og ako ang gibasol sa mga paryente ni Mulong labi na ni Ibiyang nga iyang igagaw nga ako'y nakaingon nga nagbuwag ang magiayon.
Lakang mulong na yung biyaan siya sa asawa. Ikaw yung nakaingon sa tanan. O, dumpik ko. Di ba ya ko marites nga pagkababae? Huwag ko ilabot kung magduwa silang kayo. Kay ila man ang problema o di man ako. Pero iya man kong giunhan, iya man kong gipalagot, maunang nibaos ko. Mao dyan yung kinayaan mo, Risa. Hindi ka mautong kung di ka kabaw sa. Mula? Uy, syempre bubaos ko, uy. Pero kung dili ko hilabtan, di sa ko manghilapot. Siya may buang, kay iya man kong gipalagot. Huwag yun sa di ka niya pagpalagot ay. Gisinggitan man ko niyag. Tunya bakang, tunya bakang, tunya bakang. Ha, bakang niya. Bukan pag ikunukog simod. Mo na yung gisinggit ako, mo naglagot ko, ni baos ko. Dahil wala na kang bawas kay tinuod sa bakang ka. Nya, bukan mo yung simod. Nya ako may tao nga di kinagpautang. Mubaos gyud ko. O kana si Mokloy, kanang kapitan tag bakakon sa tanang bakakon. Ha, padayon gyud na akong ibandil yung iyang pagangilad og batasan. Unsangan, ibiyaan kasi mo asawa tungod nito niya o gusto ka nga mukihan nito niya? Unta kap. Makadaog ka ko kap kung mukiha ko niya kap. Ha? Sobra naman sa Estonia, oy. Kung nangapit ang akong agawa naman sa labot, ana. Mura og maglisod ka og daog kung mukiha ka nini, ha? Kay hastang imong kabit, miyang ko naman nga kabit siya nimo. Kasin bayan na may angkon mo sa doy. Pero kap ka nang tugod biya sa imong sugo na ako mao nga nakasinggit ko og dili maayon nito niya kap. Mao nga yung booking akong pagbudi sa akong asawa kap. Mauna, Kap. Mao Tungod ba? sa gisugo nimo. Tungod sa akong gisugo? Oo. O, Ako manggod siyang giduol kap ug akong gihangyo nga mag-leader nimo pagbalik ining nga nagsingabot nga eleksyon ba kap. Kay mao mo sa ingon nimo ay imong sugo nako kap. Oh, kalimot ka kap. oo, mao bitaw. Oo, kap ako siyang gipugos nga mag-leader nimo. Dili man gid siya musugot. Oo, tong naglagot ko. Milakaw ko. Ug dito sa unahan ako siyang gisingitan og bakang bukan og simod. Utoy na sukan niya kap. Yan di bawas pa siya siyang i-booking akong pagluib sa akong asawa. Busa mo ka kap ka na. Ipapriso tas kunya kap. Ipapriso na to kap. Sige na kap. Kining maglisod lagi ta ana bulong. Kay tinuod man kun kami kabit ka. Mismo ang imong kabit, mi angkon nga may relasyon ka mo. Kuan. Ningon pa siya nga sige ko nung magsuod ng nabit ibakanting payag siya sa ibabaw. Bitaw gaw mulong. Murag magisod jud ani gaw do. Mga silingan! Uspot na mus magpahibaw nga karong umaabot yung pinili ay sa barangay. Ayaw ninyo butari si Kapitan. Si Tunya maron, si Tunya. Ibirahan na sad ko yung kapo kap. Ayaw magbutar ni Mokloy kay si Mokloy dili na motungan og saan bakako na. Ay, Ibirahan na sugot sa na kap kang ino na kanya. Ayaw magbutar niya. Ibirahan na Ikiha sa na kap, ikiha na kap. Bitaw, Kap. Ikihanas to niya, uy. Pagkauwa mo nang iyan nimo. Bakako na oy. Kay kani adto gihimo ko niyang leader sa iyang pagpangampanya. Pero diyang nidaog siya, wa ko niya pasudak trabaho sa barangay. Nagbalik-balik na kong sulti ani ha. Nagbalik-balik na ko. Iya kong gisaarang nga patrabahoon sa barangay. Pero pagkakapitan niya, wa niya buhata. Akan na! Di na gyud nato botaran ha! Nahibaw ko nga nagpamati ra ang kapitan sa akong pagsigi og singgit og ingon man pagdaot niya og gitapukan mo sa mga tao pero wag gyud sa mugawas oy. Sige kog badhas pagdaot sa kapitan hangtod nga usa ka adlaw ana. Unsa? Mga na dahil, gidool kong kapitan. Niagi ko silang bahay ba? Kinuoy taon siya nako nga, kabainti na kuno ka. Nagbalik-balik ato imong gisulti. Pagdaot niya, kabainti na kuno. Dako akong kay ubos niya. Pwes, di ko mohunong sa pagdaot niya, dili gyud. Nganong ni amos-amo mulong og ibiyang? Kini tunya kanang wami mo ani aron magig-away nimo day. Uy, bitaw, maubi na miga. Dili man away among tuyo na mong pag-ani namo nimo. Miga pa. Milagrong misangpit ka na kog miga ibiyang. Ako dili magud ko gusto ba nga mag-away ta, Tunya. Katong misinggit-singgit ka nga bukad ko kisimod, gibasulan naman to nako. Hasta ko tunya. Lang gibasulan na nako nga misinggit ko nimo og katong bakang ba nya bukad og simod.
Ug salamat taon nga nga kigbalik na ako nga akong asawa. Pasalamat ka kay mahal kasi imong asawa. Kung nahitabo pa nga ako imong asawa, di ko makigbalik nimo oy. Mga karon. Unsa man ning inyong tuyo nako, ha? Ni aman mo? Ang kuan dayton niya si Kapitan Mokloy baday. Sige taon ug kaguol taon oy. Ug padtuon ka kuno niya sa ila kay makigsulti siya nimo sa kanang bugnang paagi kuno ba. Mauna, amiga. Sige na, amiga, bi. Ato si Kapitan Muklo. Medyo natando ba yapod ko sa gipanulti nila ni Mulong ug ni Ibyang? Unya. Dubito. Mao na day. Kana kay gusto nang isulti sa kapitan nimo, basi nagbaso na sa gibuhat nimo nga di maayo. Di Sa ba? ato pa dong, moadto ko niya. Ato lang day, paminawa lang ko sa iyong sulti ba, ha? Ako nimo magkasilabot, ang naran nimo. Ikaw ang katapusang hukom sa tanan. Sige, adtuon ako siya. Adtuon ko baka ko na kapitan. Oh, binandol nga kwarta? Oh, gamay ra ko na. 100,000 pesos na kana to niya. Punita na, o imo na kana. Ug bakuwi ang ato sa mga tao ang imong pagbandilyo nga ako, usa ka baka ko kapitan. Ug dili na ang ngayon butuhan pa. Bakuwi agad og padungga jud ko. Ug dili gani na nimo buhaton. Ha? Magsugo ko og kilir aron ipapatay ta ka to niya. Bala nang dili na lang ko magpadayon paglangsad pagkakapitan. Human ko ikaw mapatay. Pagpili. Kapitan Mukloy. Sa tanaw ko, wa magkomedya og sulti ang kapitan. Gidawat ko na lang ang kwarta o gibakwi ko ang tanan kong mga pagdaot niya. Apan ilawom sa kundughan nagdumot gihapon ko niya. Kalimtan na lang kanako ang akong kayugot niya. Bisa gidawat ako ang kwarta no pero naglagot pagid ko niya. Unsa man ko mga pasultihon be? Tonya. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to kadagalawa. Ang sender na to di Ate Pres, kitsa na diyan. Tonya? Sonya. Tonya. Ah. Si Tunya. Tonya. Oh, Tonya. O, kinis Tunya, Ate Pres, kanang murag, doon na siya kanang hatred sa iyahang amigo. Suod siguro ni sila sa kapitan sa una. Oo. Pero, tungod lagi kay wa siya patrabaho, pag humag-eleksyon, kay gisaanan siya sa kapitan. Nanuyok, mauning sige niya, daot ang kapitan. At, pero, baka ako ng kapitan mo. Mao to, giingnan siya sa kapitan nga, ato sa amo nga niya, Tunya, kay nako sulti nimo. Gitagaan siya kwarta. Paghatag sa kwarta, pagpili, dawato na nimong kwarta or ipapatay tika. Malak ka. Paita. Kung naman na imong pagdaot ako, dawato ni nimong kwarta or ipapatay tika. Hala, no? Saom niya na. Uy, dawat ang parta, uy. Mabitaw, iyan lang gidawat ko ng kwarta Ate Pres, Oo. pero kalagot gid siya sa kapitan. Ayun na lang ng kalagot Isang taon uy. pa. Oo. Total, lain kay kanang, inunta, batakon siya kay nisaad siya, pero makamagod ng tao, good. Oo, politika Musaad, oo, pero dili matuman. Ano man ang politika? Kwanda lang na, uy, total, ayun na lang pamukos. Inig yung kuan. Yaw-yaw mo ayo niya. Inig ka kuan. Inig ka daog. Di na makitaan. Oo. Pero dool na sa eleksyon Ate Pres. Tuwa na Tuwa na sad. sad. May na kayo mo atik-atik sa mga tao. Ano mo na? May mo Gusto atik-atik na sa sa mga inyo, tao. naman, Manghatag nagbugas. Mao na. Manghatag nagbisag unsa lay panghatag para madali na sa balik mga tao. Mao na ibantayan ninyo. Muna nga, Mao na ibantayan ninyo. kung kinsa inyong nagustuhan na sa inyong kasing-kasing, Oo. mo ibutar. Pero kung pa eleksyon Ate Pres, asa pakita? Mauna. Oh, di pakita eh. Pero kanang happy ta eleksyon, mingon din. Let's study. Kisa man tayo pila mo po kaya. pila ka buok Ang sa bugas. inyong bahay, pila mo kabuok. Ano? Unya ka ng bugas ta. Anto pa ng pandemya ta angay panghatag. Gagupop na. Gagupop na. Gipundo nila. Hi, Mama Marites. Atong directress Mama Marites Alboris. Wala pa, gwapa. Apa kay unsay ay ni daot ra magyud tawo ni siya. Ayaw Ay, ba? unsay mo na pa kay pag-greet? Naki-greet wa. Wala, Aw. hindi ka kiruho lagi hapon. Kay kung Di ka kiruho. kalimutan. Onya, bika kiro ho, nakirit si Ate Pres nimo. Ate Pres, Ate Marites. Onya, ipadayon na to, Ate Pres. Nga kanang imo ha pagdaot sa kapitan, di na mayo. Dili mayo. Bam, unsay babasa na to diha, bam? Nga, okay, bam. Sa balaang kasulatan, Leviticus 19, versikulo 18. Manto Padre, higugmaa ang inyong isikataw, sama sa inyong pagigugma, sa inyong kaugalingon, ako mao ang Ginoo. Kani sa Old Testament. Pero ari ka diri sa New Testament, diri sa Mateo 5, versikulo 23. Gingon dire,
23, giingon din hinga, kadito sa kayo ha, busa inigdala nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya dito mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikatao, pauli abiyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isikatao ug pagpakig-uli una kaniya. Ang kaning nahitabo nimo tunya gidawat nimo ang kwarta kay nakaduwat ka man og kanang hulga nga ipapatay ka sa kapitan. So imong gidawat unya imong gibakwi kay maton pa apan naa pa kay Hambin. hambin nga pagdumot. Pagdumot. Kanay ko na maghambin kitag pagdumot Gulyat at press ang ato kunong kaaway ang atong kagalingon kay nga atong gidumtan baliba ra ba niya. Oo, inada. Kitang gadumot ang atong kagalingon kita mo inaut-ut og samot. Oh, kani kay gidawat mong kwarta ni gibakwi nimo sa to pa murag duna kang gitabunan gamay. Oh, basta di ko lagi siya pero sa akong sus kasi dumot yung kapitan. Dili ba ang ako Depende sa kasuko nga imong gibati. Pero kining iyang gibati nga kasuko, di ba naangis sa magdumot? Pero Hindi mo lang ba tanawon. minana, di ba naman sa Bible ba? Kapila pa sa iluon ang tao? si Tinta times 7. Oh, limang kana ti pre. 70 Ako, times sa 7. mo, basta, yun ako'y kalagutan, unya ka ng grabe ang iyang gibuhat. Oo. Ang dumot na ko, dugay gigda. Dugay mo, pero mawag tang naman dugay. Oo, ang butang. Oh, pero, kanang butang nga, imong gikawan, pero, walay kuan bali ba? Buha ma ako ati Presino kanang Okay na ako. Naay makasaan ako kanang ikaw mautang na. Mau ba? Distinta Oo. sa- distinta Okay ko. naman na, depende lagi sa iyang gibuhat ni mo. Gulyat. Doon naman gibuhat niya nga, murag mild lang, natural lang, pero naibuhat sa tao nga, di mo kalimtan. No? Mana ako, sultihan to mo, madidumtanon ko. Ako O, mangay ko pa sa ilo sa Ginoo. Gusto kong mawa ni akong pagdumot. ako ati ano, Pres, dili ko banilumtanon kay doon naglitaw nga kanang di mo tingog ako sakitan ko. Mo ba? Sakitan Oo. ko. Kana kon, nga kanang di katagdo di ka oh, kainan, kanang wa ka kay bawon sa imong gibuhat niya Oo, nga. wa ko kibaw. Wa ka tagda okay. Oh, naa sa kuana, bati una Sakitan kuana ko. nga ngano ka ano? Sa Oo. usa nga nahimo, di ba ana man? Hala. Nara. Ang kalingayin ko natin Priscilla nga ako madidumtanon ko pero mangayo ko pasaylo sa Ginoo. Ang tao ko nung mulitok nga nangayo sa pasaylo mao ipag-angkon sa iyang sa. Ito ko to, Wala. distintas, Unya ang mangayo ko ko kanang 70 times seven. Oh, pasayloon kinahanglan kapito kakapituan. Kapito ka. Oh, si Tinta kakapito. 70 lagi. Oh. 70 times 7 or 7 times 70. O sa timong tubag? Inig sobra na udah wala sa ilo. Basta hindi na itong sobra. Ay, sa kuwaan. Kuto mo sa ilo da. Ano ka gusto mo sobra? Gusto ko mahalo kang prostate cancer? Bagat ang lubot. Hindi na ba? Kanang imong gimo inday no kay labi na kay politician siya doon na may ingon nga tong imong gulyat manghatag og bugas kapit ang eleksyon wa eleksyon kanang di magpakita ang sulti sa amigo na kumpare ningon bahalag unsay ang gibuhat tan-aw nimo maayo ba o dautan ba ayaw na lang komentaryo kay ang taas mo nakakita siya mo mag-final siya mo mag-final kanang imong gibuhat karon nga gidawat ning balik ng kwarta kay ipabakwit na mong gipanulti nya naa kay pagdumot hinahinaya lang na nga mawa kay usay kung doon na tay pagdumot kanang nang murag ang atong kagalingon kuno may kontra kay di man Oh, takatuog makuan man ka kanang makonsumisyon. ang atong Stress ka na ati Pres. ang atong gidumtan sige nagngisi dito kita mao yung sige kanum ang atong kunong kagalingon mao ni atong kontra hinuon so ang atong ato na iampo lang guide mag-guide ni mong Holy Spirit kaya ang Holy Spirit doon na may gitawag the fruits of the Holy Spirit murag pito usiyam kanang makaluoy pagpaubos gugma daan na the fruits of the Holy Spirit muna nga iampo lang dai aron wala na kay pagdumot nga bation Tanaw sige ni katanaw. Wa- Ikaw, ikaw, Gel. Tingog jud ko kay kana kong dumot para ko nang magpisa sa ilo ay. Oh. Pasaylo nang matap silo si. Dayon. Wala gi pasaylo tan ka. Wala ko dumot nimo. Na, ina na, Wala ko Pads. magdumot nimo para ako lang nang gitiman-an. Oh, Mao man na sa diba? ano pads. Gipasaylo ta na ka pero ako makalimot sangan. Oh, mao na siya. Mao na siya gi-mark na ba? Gipasaylo ti pa pero ako nang gitiman-an. Wala ba sa lansang? Taop ibot mo pabili yung lungag. Lungag. Mao na sa pero ako nang gitiman-an. Ikaw ba be? Kani. ang tubag nga ko Oh. igor ko di bawas doon na siya si anak sa lain no comment sama ko na ganito talaga noon Good ako ang paso.